isip, kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon ang talan, kinasiya ng tanaw, nagatimay naasiya si Jesus. Kung tawag ka, higala siya, nagkauban ng kaharian, pag-igsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, makikuban nato. Niya kita sa mga pag-antos o pagabulong sa kasubok. Nakasayod siya sa ligid ng kalmasiya, nangagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya kay ikaw, di ating maniya. Naasiya si Jesus, punta-punta, higala siya, nakauban ng kaharian, pag-igsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, naasiya si Jesus, punta-punta, higala siya, nakauban ng kaharian, pag-igsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, ang Diyos kahibulungan siya. Pili ka na magkinustara, magauban siya, magauban siya. Usahay ay sarap sa kinabang gusto ang hiangan, tungkol sa atong mga binuhatan. Buhay dilim kay hinunggan, ay pagkapait kayo. Gusto ang Ginoo, gusto ang iyong panahon, kapali ay napakalimon. Sa silingan hindi maayo, di magpapailo para sa karado. Kung ang inaalay preno, hait para sa pusiyo, ay pagkapait kayo. Gusto ang Ginoo, gusto ang iyong panahon, kapali ay napakalimon. Sa panahon na sa pagsinta, sige muot ang hitsura, sa filosofi ang iuna, di magkapagminaw sa nagka-istorya, ay pagkapait kayo. Gusto ang Ginoo, gusto ang iyong panahon, kapali ay napakalimon. Dahil ba natin ipaginawa, mga pagpatulang pagkikana, matahong na kinaiya sa lubong ka, kay si Jesus ang sulong banta.
ay pagkapait kayo. Gusto ang ipinoo, gusto ang ibang panahon, ang pati ay napakaroon, ay pagkapait kayo. Gusto ang ipinoo, ang bakon, pinawin kayo, dahil pinaya, kung bakuro, dahil pinaya.
sa bagyo, ang balangaw makita. Iba ang dilim malimot, ang Diyos sa iyang bunga. Wada ang kahadlok nimo, o kaya pagkaluya. Bisan ang kinabuhi mo, sa kangit linisan. Ang panahon mong padayon na, ligo na ang patuon. Kayang Diyos mao ang gugma, nga musidlat kanimo. Inikaw man sa bagyo, ang balangaw makita. Iba ang dilim malimot, ang Diyos sa iyang bunga. Ang Diyos sa iyang bunga.
Hindi sigurado. Sa Shopping Mall, guaranteed authentic. Sigurado sa Shopping Mall!
sama ang langit. Puno'y anan na wala pa'y nakahubig. Sa kanunay nagahandong kining kalag. Nga mo balik man ang dugay ko na nagitagan. Si Jesus mo balik na gayon. Ang panahon nagpailang hindi magtuon. Kay matapos na sugilanon sa kalibutan. Ug sa langit mabauli na kitang tanan. Masakit ang sugilanon sa pinili. Bisan ang imong igsoon magabulhi. Apan salig lang sa sana dili magyason. Bisan mamatay adunay kinabuhi. Si Jesus mawalin na gayon. Ang panahon nagpailang hindi matuon. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit mabauli na kitang tanan. Bisan sa pagluto sayang lang kabalakan. Kay ang ibiganan sa pinili na andam na. Si Jesus mabalik na gayon. Ang panahon na pailang hindi matuon. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit mabauli na kitang sa Jesus mo balik na gayon. Ang panahon na pailang hindi matuon. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit mabauli na kitang tanan. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Ug sa langit mabauli na kitang tanan. Ug sa langit mabauli na kitang tanan.
Chucky. Body sa saya, body pa sa sustansya. Choco Milky Body. Feel limitless with Vaseline Powerful SPF with glutathione in a serum burst formula for a sun-protected glow. Kalibutan nilingin ang atong pulianan. Kaya ako isa kalunalabay lamang. Ang atong pulianan tuwa sa langit, sa atong Diyos giandam. Igsuon sa imong gigawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan. Puno sa kagubot o kapagyasan, igsuon bilini ang atong puloy-anan. Atuta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamdam. Dito taninyo mauban, kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw, niyain ng tanan, o magtinutagbahan dito sa langit nga puloy-an. Atuta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito taninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Atuta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito taninyo mauban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Sa akong paglikha, sa pagbuntagin ng awit, ulit buha ang Biblia. Sa wala pa na iklab ako ang bimpuan, alang sa ako'y pagbasa. Ug sa akong pagbuka, ako ni dasig dayon,
gamit ako sa paagingan. Kahimutan mo sa tanang oras o lugar. Ari ang kinabuhi ko, gamit ako, O Diyos. Susi ako, inha ako, usba ako, puna ako, gamita ako. Susi ako, inha ako, usba ako, puna ako, gamita ako, gamita ko niya. Samasahay ako ng ngit-ngit, tulay panahon sa unos, umlandong sa kainit. Mas tunod ang gusto mo, gamit ako sa paagingan. Kahimutan mo sa tanang oras o lugar. Ari ang kinabuhi ko, gamit ako, Diyos. Susi ako, inha ako, usba ako, puna ako, gamita ako, gamita, O Diyos. Gamita ako, O Diyos. Ikapoy ka ba sa pag-alagan mo? Kalaay bation sa atong pagtuon. Sumasagap nun nga giano-danon sa dagko nga mga balon. Kinsa ba ang makapahimulagan nato gikan sa tugma ni Kristo? Kung mahimo kuniti ang pagtuo, ayaw buhi ang Ginoo. Padayon lang sa pag-alagan mo, ayaw
sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala o mga suki o pinalanggang tigpaminaw sa tulumanon sa kini ang maing balita. Kini nga tulumanon higala, magahatag kanato kini og mga kasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagsukad sa balaan na kasulatan aron kitang tanan mga himong andam unya sa duol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Kini ang maayong balita. Pagadumalahon kini sa inyong higala, Brother Live Clavis, nagbinugtong taron din sa ato nga tulumanon. So minaot tayo higala nga padayon ta sa pakiguban karon sa ato nga programa. Namoy mga messages dire diretso og text sa akong number o dire sa comment section nato o dire sa ako nga messenger kang Brother Live Clavis nga messenger. So atong gina-welcome no ang tanan natong mga higala, mga kaigsunan din sa Visayas, Mindanao o sa Manila. Kamong tanan nga naminaw karon maayong buntag o sa ato sad tanan nga mga pinalangga nga mga kaigsunan o magkaigalaan sa ubang nasod sa kalibutan karon. Kung asa mo mong dapita karon sa kalibutan nga nanood sa atong programa, kamong tanan amo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nagapaminaw kita sa mga huni o mga awit nga magpadasig kanato sa atong pag-alagad sa atong Ginoo. So atong gi-welcome no tanan natong mga higala dinhi sa palibot nga always nagasunod diha sa Negros Island, Masbati, o niya atong mga pinalangga nga mga viewers, mga followers ng program there is Biliran, mayong buntag sa taga Biliran diya sa probinsya sa Leyte, mayong buntag kumusta ang taga Camotes Island o taga Isla sa Bantayan, o niya atong mga kahigalan o kaigsunan din sa mainland Cebu. Welcome kamuntanan sa tanan na lang gayud. Welcome higala sa atong programa. Og namoy mga pangutana makahimo na mo sa pag-send mga higala kay ato niya taga-ag higayon inyong pangutana ato mataga dinhi sa ato nga programa. Namoy mga birthday greetings diha sa inyong maminahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga kahigalaan. So mahimo nga inyo nang isend dinhi higala ato nang basahon aron sad padangat ngadto kanila ang inyong mga greetings. Okay no? O niya, ayaw mo kalimut higala sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa tanan nato nga mga kahigalaan o mga kaigsunan kutob sa nanood sa ato nga programa. Okay, mag-ampo ta mga higala before ta magbasa karon taod-taod sa pangutana. Amana mo na sa mga langit nining kabuntagon o Dios, sa adlaw Domingo nagpasalamat kami nga hanto dining orasa ikaw nagapakiguban kanamo. Og naghangyo kami kanimo nga ubani kami o Dios samtang magapadayon kami sa pagpamati
pagtuon sa imong mga pulong, tuguti nga buksan mo sa kanunay, among unahunag kasing-kasing, ang mga mensahe nga madungog, magpadasig ka namon tanan, diha sa pag-alagad kanimo. Bendisyon ni kami tanan karong buntaga, kinintanan ang magisalig nga madawat, sa pangalan ni Ginoo nga manluwas. Amen. Okay, ato na ta mahigala sa pagtagad no og pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ni sugdan og basa. Niya si Remarv Jean Espiritu Dabukol. Okay, maayong buntag Remarv Jean Espiritu Dabukol, iyang mensahe. Maayong adlaw, Brad. Shout out sa Dabukol and Espiritu family. God bless kanatong tanan. So, mayong buntag, Brother Rimar Jean is Dabukol. Onya, salamat sa daghan nga mga heart o kamot nga nagpray nga imong gisend dinhi sa ato nga programa. Onya niya post Brother Mrs. Alex Liaban sa Moalboal, diya sa South Cebu. Good morning, Ninyo Brad. So, good morning, Brother Mrs. Alex. Anya niya po kapag laom Michelle, mangutana ko kapag laom, nganong kasagaran karon mahadlok man sa 7 kahampak, nga ipahamtang sa Dios, nga mas maayo noon dalion sa Dios, ang 7 kahampak parang matapos na ang kalibutan kapag laom, ikaw kapag laom. Mahadlo kabag malisang sa 7 kahampak nga ipahamtang sa Dios nga para mana sa mga makasala o madautan nga silot kasagaran Adventista mahadlok jud sa 7 kahampak nga gikan mana sa Dios unya mahadlok pod sila matapos ang kalibutan kapag laom. Salamat kaayo Sister Michelle. Kinigong 7 kahampak mahigala. Ang unang hampak isgutan sa Pinadeg 16 nga sa pagbukbuk yun sa unang manulunda, sa unang panaksan nga ang sulod, mga hampak puno sa kapungot sa Dios. Ang nahitabo, matakbuyan ang mga tao sa mangut-ngot o ngilad na kabahong. Pait kay na, aniya ngut-ngut god ngilad. Aniya sa Deuteronomio nagisgot higala nga usa ka dautan nga hubag samad nga di maayo. Gikan sila palapastil hangtod sa alimpulo. Ikaduhang hampak, ang dagat mahimong dugo. Ikaduhang hampak, ang dagat mahimong dugo. Ikatulong hampak, ang mga tinubdan sa tubig ug mga suba mahimong dugo. Ang ikaapat, ang adlaw hatagan og gahom sa pagpaig sa tao pinagig kalayo. Aniya ang ikalima, naghisgot higala og kangit-ngit. Ang ikaunom, paghubas sa suba sa Prates niya Armageddon. Aniya ang ikapito, tag 50 ka kilo nga ulan nga yelo. Mao ni ang 7 ka mga hampak sa kapungot sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Kana dili ta angay mahadlok ana Sister Michelle kung andam ta, kung nakaandam na ta sa atong kaugalingon. Ang kanagong mahadlok ta sa dihang nakita nato ang atong kaugalingon dili pa ta andam. Mahadlok kita dili pa ta andam, pero andam na ta dili ta mahadlok, mga higala. Okay, adto ta sa unahan niya pod si Miliod Silasol. Mayong buntag mga kapaglaom. God bless. Niya pod si Sayaang, Brother Mario Alquizar. Mayong buntag, Brad Libby. Mayong buntag diha, Brother Mario. Anya, ang Diyos pod magpanalangin kanimo. Okay.
ato ning i-continue ni apod si klima ko ani apod si Edwin Notarte. Salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Edwin. Niya apod si klima ko George NG. Morning, brother. Pwede pa request when we all get to heaven. Niya apod si Roland Neri Ginon. Mayong buntag, Brad Lib o Brad John. Welcome na pod sa inyong tulumanon. Kini ang mayong balita. Mostly in Metro Manila o diha sa Cebu o Mindanao. Mangumusta lang ko, Brad, sa akong pag-umangkon diha sa Iligan City, si Charlie Ginon o akong sister-in-law, si Mary Ginon sa Kauswagan, Lanao del Norte. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. God bless. Okay niya po si Sister Vina Kustan Kamay. Good morning ninyo diha ya. God bless. Ano ni pa mensahe siya pagkanindot sa mga awit makatandog yun sa naminaw. Okay, thank you kayo. Mga awit ko na nga magpadasig ka na to. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo, Brother John o Kuya Levi. So, nag-inusara ko ron, Brother Ronilo, tungod kay si Brother John, madomingo, di na siya kalugar, to siya sa Mandawi, no, madomingo. Niya pa itong basahon, mayong buntag sab sa mga kaigsunan na minaw o nag-view ni ini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Yan niya po si Lynn of Keria. Mayong buntag kaninyo diha, Kuya Libby. God bless. So God bless also Sister Lynn. Kanya niya po si Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Mrs. Alex Liaban. Okay. Arita sa ato nga messenger higala ato ni unahon og tan-aw sab. Ni daghan sab dinhi nga nagtan-aw ni sila si Sister Jeannie Rama Fermin. Nakiguban nato ni asad si Brother Cesar Elguera sa Gihulngan City. Ni asad si Jimar Colis Gabaton. So thank you. Brother Ronilo Itang, nasad si Ma'am Celia Arrogante. So good evening sa di Dr. Bain. Mayong buntag ninyo dadok o doktora. Nihapod si nihapod si Laisel Pilayo Baldosa. So mayong buntag ni mo ma'am diha sa Singapore. Welcome sa itong programa. Nihapod si Sailor Ilustrisimo. Okay. Ato pong nakita din si Brother Abder Dualio. O niya si Ma'am Elsie Long sa Australia. So good morning ni mo diya, ma'am. Uban nila ni Brother Gerardo Lubitania o iyang family. Niya po si Sister Remedios Deheto. Nakiguban sa dato. Niya sa ang mga membro sa Kadawan Church members. Thank you po sa inyong pagpanood sa ato nga program. Yan niya po atong sister, si Phoebe Pasiol. Good morning. Anya ato po nakita si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send, Lib. God bless. Yan niya po si G. Marie Kalapuan. Thank you po kaayo, Sir G. Marie. O niya po si Mike Rivera. So, good morning, Brother Mike. Anya, hinaot pa ang Diyos sa baga uban kanunay kanimo. Okay. Arita diri higala, balikan na to diri sa pikas nga screen. Ato ning tagdon sab ang
mga kahigalaan kay sunod na to, nag-like o nag-pray. Nag-pray o nag-love sa ato nga program, no? Okay, ato ning basahon arita una sa nag-send og heart. Niya si Ayan Kevin Dorotan, Joe Andel Sarol, niya sad si Edwin Otarte, Roland Neri Ginon, Kiana Faith Etang, Limuel Sanchez, Vicmar Osabel Boratso, Toki Ga Correba, Edwin Iscario, Belinda Lohira Tirana, Gregorio John Toling, Piket, Ronilo Itang, Chene Doktora Langido 5, Anita Cabaluna Clavis, Mike Rivera, og Sister Lynn of Keria. Diritas mga nag-like niya si Mrs. Alex Liaban, Rimab Jane Espiritu da Bukol, Noel Landao Crystal, G. Merced, Kapaglao Michelle, Miliod Silasol, Vina Kamay, Roy Lisa Sayod, Lovely Alboro, Jolito Lumapak, Tomaylo Linad Oay, Lumer Makipig, News Sky Dorado Bonyes, Mary Grace Mungkada Mainit, Rosa Lalican Iscario, Nora Torres Luang Rubia, Angelica Bachansila Quintanar og si Saya Ang. Okay, thank you kaayo. Muna atong mga nakita sa screen atong mga kahigalan o kaigsuunan nga nakig-uban dinhi sa ato nga programa. Makahimog ya po mohigala sa pag-send og mga mensahe kay atong ato nga basahon karon taon-taon, no? Niya ato ning i-search, no? Ni ay request nga awit, When We All Got to Heaven. Ato ning tanahon. Okay, ato ning idalit higala ang awit nga When We All Get to Heaven. Ato ning tanahon. Vicks Vapo Drops Lozenges. Okay, niya na nakaplaga na nato ang When We All Get to Heaven. So ato ning i-play kay requested na ba ni nga awit mga higala. Clouds will overspread.
shout victory. Onward to the prize before us. Soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open. We shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. Okay, padayon tahigala ato na ta sa unahan no ato ta sa pagbasa sa pangutana nga mo'y ato nga entertainon karon og nagapanginaot ko higala nga adunay mga participation sa gikan ninyo na mo'y mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga entertainon karon. So ato na nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato na ning basahon, ato ning tan-awon sa atong cellphone niya. Salamat po ni Brother Mrs. Alex Liaban sa paglab o pagpray sa ato nga programa. So, good morning, Brother Mrs. Alex Liaban. Okay, kamuhigala nagapaminaw gihapon nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ning i-search ang pangutana. Okay, diara pangutana. Pangutana Brad, nganong di man mo mutuo sa rapture nga ang mga huli nga mga tao sikritohon man og kuha sa Dios og dayon 7 tribulation period ang period og ang mamatarong anang panahona human sa kalisdanan muanhin na pod si Jesucristo aron luwason ang mga matarong. Okay, salamat no. Mao ni pangutanang gipadangat tinihigala sa atong programa. Namon ko'y doktrina karon nga gitawag og secret rapture, no? Mao ni pangutana dinhi nganong di man mo mutuo sa rapture or secret rapture nga ang mga huli kadto kunong mga balaan ang mga huli nga mga tao sikritohon man og kuha sa Dios o sikreto sa ato pa di makahibaw ang pamilya pananglitan bana ray maluwas asawa ray maluwas o anak ray maluwas dili makahibaw ang ginikanan kay na missing og kalit na wag pang ilang anak. Napoy amahan ray maluwas. Matingala ang pamilya asa na ang amahan sa panimalay na wag pang kay gisikret og rapture ngadto kuno sa langit. Mao pagtulunan sa secret rapture. Kadto kunong mga huli, mga balaan niya ng panahon na sikritohon o kuha sa Ginoo. Muna sikan kaming niya, sikritohon o kuha. Dalhon nga to sa langit. O niya, ang mahabilin din muna ingon niya din nga mahiagom sila sa gitawag og 7 tribulation period. 7 ka mga kagulanan nga period. Ang kadtong wa mada nga to sa langit katong dili mga huli doon na pa kuno ni kahigayunan sa ilan ng pagtulunan may kahigayunan pa sila sa pag-usab silang kinabuhi aron sila mahimong matarong. Unya maning ilang pagtulunan yung rin nga
anang panahon na sa kalisdanan, human sa kalisdanan, muanhin na pod si Kristo aron luwason ang mamatarong. Ang kadtong nahimong matarong panahon sa gituhuan nilang 7 tribulation period, balik ko na po ni Kristo dinhi, kuwaon o dalhon sa langit. So, sa ato pa silang pagtulunan, mabalik si Kristo, primero secret rapture, na dayon di na secret rapture, kaduhang sunod niyang balik, katulo na. So, mao ka na ang giingon sa Biblia. So, iyang pangutan na din nga, nag-iskot din nga, nganong di man mumutuo, anang gitawag og secret rapture. Mga higala, mahitungod sa anang pagtunan secret rapture, wala mi ana, wala may pagtulunan nga secret rapture. Nga naman, kay sa dinhis ginusos sa kalibutan, nagsaad siya, iyang saad sa Juan 14:2 og versikulo 3, ingon sa dinhi nga, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Ako rin basahon, dinhi aning Biblia kining ang pulong sa Dios nga Biblia. Nindot pagka hanay dinhi ang mao nga verse, kay nguni ang 2, didto sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak. Muuna ako didto, aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako mosulti diini kaninyo, kung dili pa kini tinuod. Kung tuan na ako didto, og makaandam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako, aron kuhaon ko kamo, aron nga kun asa ako, atua usab kamo. So dinhi ang ato nga nabasa, si Kristo mismo maoy namulong ani. Ang gisulti ni Ginusos, didto sa balay sa akong amahan. Asa man ang balay sa amahan? Siyempre to sa langit, kay magampo ta, maingon man ta nga amahan namo nga anaa sa langit. Ingon si Kristo nga, didto sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Dunay mga rooms, mga kwarto. Pero arikas English mabasa sa King James, nindot sad ang pagkasulti sa King James. Ingon pagkasulti nga, in my Father's house, there are many mansions. Mansion, nga batang? In my Father's house, sa balay sa akong amahan, daghan kaayong mga mansion. Mansion to adito. O niya, giingon ni Ginusos nga, muadto ako didto aron pag-andam og lugar alang kaninyo. So ang purpose ni Ginusos, nganong miadto siya sa balay siyang amahan tapos sa iyang pagkabanhaw. Ang tuyo niya, mag-andam siya og dapit alang nimo og alang nako higala. Tuwa deron siya dito. So, naay mangutan nag-asa man si Ginusos karon, tuwas balay samahan, sumaas to nabasa. Nag-unsa siya dito, nag-andam siya og lawak or mansion para nimo og para nako. O niya, sa dihang makaandam na siya, gaingon ang 3, kung tuan na gani ko dito, o niya, makaandam na gani ko og lugar alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Maunang panahon na ang pagkuha sa Dios sa iyang katawan. Tingbon, oy, way secret ato yung tanawang karon. Mobalik ako aron kuhaon ko kamo. Aron nga bisan asa ako, ato usab kamo. Saad na ni Ginusos, subingon nga, magkinabuhi mong balaan, sikritohon tamo og kuha. Man ang secret rapture. Wa masulti ana. General maning saad, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. So ang Ginoo maabot higala. So nagtuo ta nga si Ginusos
mobalik og siyang pagbalik, ang tanan tao higala musugat kaniya. Tanaw na to, makakita ba ang tanan tao inigbalik si Ginoo or dili? Atong basahon sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 7 ni inig hapon nga Bible nako basahon mahigala. Pinadayag Kapitulo 1 onya sa versikulo 7. Tanaw na to kung di ba makakita ang tanan. Matingala na malang ang di maluwas nga nawagtang man diri si Pulano. Kay gisekreto day kuha mo na ilang gitudlo, ilang pagtulunan. Ako basahon na sa 7. Pangandam kamo moanhi si Jesucristo uban sa mga panganod, ang tanang tao makakita kaniya. Klaro, asa man secret rapture na? Ang tanang tao makakita kaniya. Og ang mga tao sa tanang lungsod sa kalibutan manghilak tungod sa ilang kahadlok nga silutan na niya sila. Tinuod gayud kini. Tanawa, nindot kayo pagkasulti ani nga Bible. Gitambagan tani una, pangandam kamo moanhi si Jesucristo uban sa mga panganod, ug ang tanang mga tao makakita kaniya. Tanang tao higala matarong og daotan makakita kaniya. So asa man musakar ana ang pagtulon-an nga nagtudlo og secret rapture. Mao man ni pagtulon sa mga higala kalabanan sa mga born again o niya ngadto sa mga Protestant, mga Baptist na sila gitawag secret rapture. Kami wa mi mo adapt ana, kami Seventh Adventist tungod kay lisod wa gana sa Biblia makasumpaki ning atong gitun-an kun ato ni ipabarog wa may secret rapture. Ang atong nabasa dinhi makita siya sa tanang mga tao. O niya ang tanang ug ang mga tao sa tanang lungsod sa kalibutan manghilak sila. Kisa man ni manghilak ang katuning dili andam kay diharman kabahin ang tao pagbalik si Ginoo. Ang mga andam ug mga dili andam. Ang manghilak iguni nga manghilak tungod sa ilang kahadlok nga silutan na niya sila. Tinuod gayod kini. Amo ni pamatura grabe ga. Tinuod gayod kini matud pang sanuan. Manghilak ang mga tao higala. Kinsa ng mga tawhana ang dili andam. Mao na higala mosugot og sa dili. Maoonya nay atong bation kung dili ta andam sa pagbalik ni Ginosos. Arikas Mateo 24:51, mohilak og mukagot ang ilang mga ngipon tungod kana higala sa pagbasol og pagmahay ni anang panahona. So ato nga susihon og pamalandungon ang ato nga kaugalingon. So ang pangutana nga ano di mamumutuo, di mutuo kay unbiblical mo guna pagtulunan ang secret rapture. Balik si Ginosos na nabasa, makita man siya sa tanang mga mata. Nepagi verse akong basaw no? Niini nga hubad sa binisiya sa gihubad nga rin sa agikan sa English no? Akong basahon sa Biblia nga version Pinadayag. Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 12. Tanaw na to kung ang mga daotan makakita ba sa diha nga ang mga matarong dalhos langit. Kaya ang secret rapture dili mahibalo ang mga daotan, matingalan sila asa ng mga matarong. Ang 11:12, unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila,
sa kakamangari og ang ilang mga kaaway katong madaotan na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Magunsa sila managtan-aw ang mga daotan, mga higala. Sa ato pa, wa gyud dinhi mosakar ang doktrina nga secret rapture. Makakita malagi mga daotan. Tanawa ra gud klaro ta basa, mingon ang Ginoo saka ka mga ri og ang ilang makaaway katong mga daotan managtan-aw kanila. Makakita di ay. Niasa ba na ang secret rapture? Nagbalik ng Ginoo managtan-aw kanila samtang sila nagsaka nagisapwang sa panganod. Asa paingon sa langit, mga higala. Mao na'y klaro nga teaching nga gisulti sa Biblia. Pagbalik ni Kristo, tanan nga mga balaan, tanan nga mga matarong, dalhon ngadto sa langit, mga higala. Dili kay sikritohog kuha o niya, may another chance pa ni adtong madaotan nga maluwa sila. Kay 7 ka tuig kunong gitawag tribulation period. Ang ilang pasabot ka ng 7 ka hampak nga mahitabo. O niya, po kuno'y mga tao mahimong matarong anang panahon na kay maghinulsol. Pero basahon ni Biblia, ang daotan mo daotan na yun anang panahon na. Wa na'y kahigayunan pa. Kay una baya, ang gitawag tribulation period o kanang 7 ka hampak mahigala. Una na ibubo sa Ginoo, sirahan una sa Dios ang kaluwasan sa tao. Sirado una ang kaluwasan sa tao. Busag nakaplagan si Ginoo nga matinud-anon ko nag-alagad kaniya. Bulahan ta sa pagsiras kaluwasan. Pero alaot kahigala nga sa pagsiras kaluwasan wala pa ko diha sa hustong pag-alagad si Ginoo. Nga naman, di na mausab ang ato nga ugma ni ng panahon na. Ato nang nahimo ang atong desisyon palangit batag pa imperno. Kay pagsiras kaluwasan, wala kausaban mo nang giingon sa Pinadayag 22:11 sa maayong balita ng Biblia. Pasag din ninyo ang mga daotan nga magpadayon sila sa ilang daotan nga mabinuhatan. Og pasag din niyo ang matarong nga magpadayon sa pagkamatarong. Di na ipabadlong siguro madaotan. Yung napasagdi ang mga daotan. Nganong pasagdan man sa ilang pagbato daotan. Tungod kay sirado ng kaluwasan. Mora man sagbadlungon nimo ang ilang mga buhat daotan. Sirado namang kaluwasan. Wa na may panahon pa. So, ni anang panahon na, ang mga matarong bulahan kayo kay magpadayon sa pagka-matarong. So, muna'y mahitabo, mahigala sa pagsiras kaluwasan. Sirado na. Wa na tayo kahigayunan. Kanya ni anang panahon na, ang mga tao gusto nang moalagad si Ginoo. Pero awahin na sab ang tanan. Nga naman, sa Amos 8:11-12, nag-ingon ang Dios nga dinhi sa yuta, ipadala nako ang kagutmanan. Dili kagutmanan o kauhaw sa tubig, kundili kagutmanan kini sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Gutom di ay padas Ginoo. Dili gutom sinapay, di kauhaw sa tubig, kundili kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Gaingon ang Biblia. Ni adtong panahon na ang mga tao magalaroy-laroy ngadto sa laing dagat, motabok sa pikas dagat sa pagpangita sa pulong sa Dios apan sila dili na makakaplag paniini. Kanusa na mahitabo? Pagsiras kalawasan. Wa na'y another chance. Higala sa pagsiras kalawasan, ibubong 7 ka hampak. Wa na'y tsansa ang madaotan parang maluwas. Pero ang secret rapture nga pagtulunan, ang kadto madaotan, may tsansa pang maluwas. Kay human kunos 7 ka hampak kanang gitawag tribulation period, 7 tribulation period. Ang kadtong nahimong matarong anang panahon na, balikon na kuno ni Kristo, o niya dalhon na pod ngadto sa langit.
So kaduha di magbalik-balik si Kristo aron kaduha niya balik-balik kon ang mga dautan, ang mga matarong dalon sa langit. Amo na ilang teori, wa na sa Biblia. Ang atong mabasa, si Kristo, kapila man siya mabalik. Kausa ra gyud, pilimirong pag-anhin niya, kadtong pagpakatao niya dito kang Birhen Maria. Aniya, ang tuyo nga nung mianhi siya, aron pagluwas nato makasala. Aniya, munsa man siya, mabalik sa second time. Ato ko basahon sa Hebrehanon 9, mga higala. Ako basahon na, 9, versikulo 28. Ingon ani ato mabasa. Mauman usab si Kristo, tapos makahalad sa makausa, aron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao. Mamuntoy unang misyon niya. Gihalad niyang kaugalingon alang sa itong masala. Imbes kita'y mudawat sa bayad sa atong sala, si Kristo ang midawat nga silutan siya sa dili silot nga para unta niya. Para to nato. Niya ingos na din mutungha sa ikaduha. Mutungha siya, balik sa ikaduha. Muning gisaad siyang pagbalik. Mutungha sa ikaduha. Dili labot sa sala. Di na siya magluwas sa sala. Sa makasala. Kundili sa pagluwas hinuon kanila nga sa matinguhaon nagapaabot kaniya. Amo na ikaduhang misyon niya. Pilimirong misyon, pag-anhin niya sa kalibutan, nagpakamatay siya alang nato makasala. Ikaduha niyang misyon, di na siya maglabot-labot pa sa sala, kundili magaluwas siya ni adtong mga tao nga matinguhaon gayon kato mga tao naglikay sa pagbatog sala, matinguhaon gayon nga nagpaabot kaniya. Muna gisaaran nga luwason ni Ginoo mga tao nga nagpaabot sa iyang pagbalik, matinguhaon nagpaabot o niya naglikay na sa pagbatog sala. O niya kining word nagpaabot sa Latin pa ni gitawag adventum. Diha gikuha ang pulong Adventist. Sa pulong adventum, nagpaabot or naghulat sa pagbalik ni Kristo. Sa ato pa ang mga Adventist, mga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, maoy balikan ni Kristo, luwason o dalhon ngadto siyang gidarian. So mas maayo nga mojuin tahigala niya ng mga tao nga matinguhaon nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Samtang nagpaabot, magbuhat sad, no? So, mao na atong buhaton mga higala. So, balikan na to ang pangutana. Ang rason nga nung ang inyong mga higala nga Seventh-day Adventist, dili mo tuo or wa mo adapt ng doktrina nga secret rapture, tungod kay unbiblical na higala. Way mabasa ana nga sikrituhon o kuha sa Dios ang mga matarong o niya pahamtangan sa pito ka mga kalisdanan o niya ang mahimong matarong anang panahon na balik ko na pod aron dalos langit. Munay pagtulan ni wa mi madapa na nga naman kay si Kristo nagsaad siya pagikan niya sa kalibutan sa una, mobalik ko aron pagkuha ninyo. Wa mi siya nga kaduha ta mo balik-balikon. So muna atong tan-awon ug unsay gisulti sa Biblia ni aton sabto, no? Okay. Ato din nakita diri sa ato nga live putahigala sa ato nga account, Sister Celia Pelicano. Tunyakaw, mayong buntag niyo Sister Celia sa Bohol, o ba ni Brother Nick, no? O sa tanan diyan taga Bohol. O niya pod si Sister Evelyn Paradilla, diyan sa Libho. May buntag nimo Sister Belin, o ban sa imong family. O niya pod si Brother Rodrigo Tumabini, may buntag Brother Rodrigo. O niya sad si Brother Hill or Pari Hill, tugahan nakig-uban nato. So, salamat, no? So, padayon tahigala ngadto sunahan.
naghisgot manguni sa pagbalik ni Kristo. Ato na nahisgutan kaniya nga mubalik si Kristo, pero dili ang tuyo siyang pagbalik aron kuhaon niya ang mga tao nga iyang gisaaran, nga iyang kuhaon o niya dalon sa langit. Pero dili niya i-installment basis nga unahon og kuha ang mga huli o niya itagaag second chance ang kadtong nabilin mga dautan, ibubo ang 7 ka hampak o niya mahimo na to silang matarong tong uban, mobalik na po si Kristo aron pagkuha nila. Awa na sa Biblia, no? So ang ato unsay gisulti sa balang kasulatan mao'y atong sakopon higala. Si Kristo ang tinuod o maabot yun siya ning kalibutan. Mobalik siya mga higala. Gani sa iyang pag-anhi ning kalibutan, wa gyud siya gitagal nga pizza. May unta tuog na ay pizza, no? Kaya na ay pizza, makabantay man ta. Nga mo ng pizza ha, moabot siya. May uban nga magpahimos usa taron. Mintras wa pa na naabot ang adlaw ng gitagal. Pero kay wa may pizza, nga gisaad, mubutho raman siya. So wa ta nasayod. Base og karon bang udto siya mabalik, base karon bang hapon, base karon bang gabi, base sunod semana, base sunod buwan, base sunod tuig. Ang Ginoo ra gyud hibaw mga higala. Ang atong buhaton kay wa man ta nasayod. Mag-andam ta kanunay istong kaugalingon. Kay basig makuratan ta, makalitan ta og makaplagan nga dili ta andam. Why pizza nga gisad? Ako sa ning basahon ato nakita dinhi si Macrita Roydas. Salamat sa pag-pray. O niya po Brother Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana makalibog inyong doktrina. Tinuon na Brother Ronilo. Makalibog mo na ilang doktrina sa secret rapture. O niya po Brother Mrs. Alex Liaban, kanimo sinder, dili gyud kami mutuo sa secret rapture. Kay dili man mabasa sa Biblia. Kay tin-aw ang unang Tesalonica 4:17. Ana lang kasimple texter. Salamat sa pangutana. God bless you. Okay, salamat sa tampo, no, Brother Mrs. Alex Liaban. Munang ato nga tuhuan ang Bible. Munang din sa atong programa, ato ginang gipasabot, gipahibaw nga Bible and the Bible alone. Moron siya basihanan sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. So, ang gitudlo sa Biblia, dili ng secret rapture. Open rapture na. Kay ang mga dautan makahibaw, inig abot sa Ginoo. Dugangan pag ginatog tanaw. Dinhi sa makita sa nakasulat sa Mateo, Kapitulo 24, mga higala. 30 o 31. Naghisgot gyapon ni sa pag-abot sa anak sa tao nga mao si Kristo. At mabasa din niyo. Og unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Og unya ang tanang kabanayan sa yuta, katong kabanayan sa mga dautan, tanan na mga kabanayan sa mga dautan. Managminatay ang ilang og ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa kagahom og dakong himaya, makakita og makahibalo ang mga dautan sa diha nga si Kristo mobalik ning kalibutana. Pero secret rapture, di man kahibaw ang mga dautan, may abot ng Ginoo. Ilang hibawan, nawagtang ang kantong mamatarong. Nagaingon ang 31. Og pagasunugon niya, pagasuguon niya, ang iyang mga manulunda, pinaagi sa makusog nga tingog
sa trompita og ilang pagahipuson ang mga pinili. Tanawa ha? Ang mga pinili katong mga tarong og ilang paghipuson ang mga pinili. Gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin, gikan sa usa katumoy sa langit ngadto sa usa. Mao nang panahon nga sa pagbalik tingnon Sos, luwason ang tanan niyang mga pinili. Dalhon didto sa langit mahigala. Pero ang tanang kabanayan sa yuta, pagbalik ni Kristo, managminatay sila. Magbasol sila silang kaugalingon. Tinuod mo ditong atong nadungog sa una. Ato raman tong giyagaan tong mga tao nga nagsulti nato. Pero awahin na, mga higala ang tanan. Nang mintras may kahigayunan pa, atong dawaton kung unsay naas Biblia. Kay di na para sa itong kadautan, kundi para na sa atong kayuhan. Parang maandam ta ba sa pag-abot sa Ginoo mo na naghatag ng instruksyon din ang balaang kasulatan. Ipagid atong tanaw no. Makita ba yun sa mga mata. Dinhi sa Buhat Kapitulo 1. Sa atong mabasa dinhi sa Buhat Kapitulo 1 anya versikulo 9 ngadto sa 11. Og sa nakasulti na siya niini. Samtang na nagtan-aw sila, naisa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. So nakita gyud nila ha. Manigon sa 9 nga matod pa dinhi nga sige ni Sos naisa siya paingon sa kahitasan. Muning panahon na nga mukayab siya nga to sa balay siyang amahan. Nagayuson na din nga o gibayaw sa usa ka panganod hawa silang mga mata. Murag nagsakay siya panganod. Gibayaw siya, gialsa siya paingon sa langit, pinaagi sa usa ka panganod ngayang gisakyan. Gaingon ang Diyos, og samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Oy, manulunda, uban nga version sa Biblia, anghel, manulunda, sa diha nga nagpadayon sila sa pagtutok, gisundan gyud nilang tan-aw higala. Sige nuso samtang gibayaw siya paingon sa langit. Paglingi nila silang kilid. Unsa may ilang nakita? Nakita nilang matinon. Nakita nila doon na nagbistig maputi mga anghel. Unya unsay gisulti? Gaingon din ang versikulo 11. Og miingon sila kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagtutok sa langit. Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik raon niya sa paagi sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Sama sa inyong nakita. Makita lagi gidi ay sige ni Hesus inigbalik niya nganis kalibutan. Sa iyang pagbalik, makita sama sa pagsaka niya sa langit, nakita antos matinunan. Inigbalik niya, makita sa gihapon. Pero ang pangutana, unsa may atong buhaton higala, aron ta makauban, inigbalik ni Ginoo. Unsa may atong buhaton? Mangandam ta mo nang sa Mateo 24:44, gikinahanglan ang matag usa kanyo mangandam, kay moabot siya sa takna nga wa nato damha. Og sa unang Timoteo 6:14 nagingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo nga mahigawas buling og sa mapagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Jesucristo. Hangtod siyang pagbalik. Antugon ipatuman ang sugo higala. Hangtod siyang pagbalik. Nga naman, kay sayang pagbalik, ang tao higala dalhon sa langit tungod sa iyang mga maayo nga mga buhat. Munang mabasa sa grasya sa Juan 5:28-29. Ang daotan pod pagalaglagon
tungod siya mga buhat nga daotan. So ang atong buhaton, mangandam ta, aron mga luwas ta mahigala. Mintras, gitagaan pa ta sa Dios og kahigayunan, alang sa kaluwasan, pahimuslan na to higala. Basig, unya na ta ganahan mo alagad, unya sirado na ang adlaw sa kaluwasan. Okay, atong, okay, wala naman tayo nakita diri. So, padayon ta sunanigala sa di pahingpit taposon atong tulumanon. Nia ang atong theme song. Magampo ta, amahan namo nas kitas-an sa mga langit. Salamat Ginoong Dios sa imong papakiuban ug sa maninsayang nga dungog. Tuguti nga katong tanan, magapadasig kanamo sa pagpangandam sa kagalingon. Yan ang duol nga pagbalik ni Kristo. Daghang salamat ning tanan kini among gisalig sa ngalan ni Hesus nga maluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayong balita o kanang tanan, among mga suki o mga pinalanggan ti Panginoon. Sa ngalan usab na ni Brother nila Pastor Joel Terana, Brother John Lihito, kinihigala, Brother Levi Clavis, magaingon. Daghang salamat o mayong Domingo sa buntag kanatong tanan. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan